pangutana, wanay daghang storya. Dayali diri, sabak dadiri. Be, ganahan ka sa dalaan ako sa imo ha, be? Oo, medyo kahoy-kahoy siya, no? Oh, kay puris-puris na ni. Sige na, diri ka be sandig dira be. Puris-puris kay kahoy, bright ba yan? Sandig di sandig na. Ikaw di ay. Kira ko. Ikaw lang kay basig kapuyan ka masigit ni. Gani, no? Nice kayong lugar, bay. Pero be, Oh, love jud ko nimo be. unsa? Love ba jud ko nimo? Ano, tanam ka na? Ano ba gani ko nimo? Unsang klase nga pangutana na biniabot na lang tag 8 years, be. Moabot ka tag 8 years kung walay love? Sadi ka, syempre love ta ka. Sadi ka. Be, tagay ko pang salon be. Unsa? Pang salon. Sige na be, anak ko lang. Mao day kung maong gidala ko nimo dire para makayuan ko pang salon. Dili man sa ingon be kanang makita man ko na ako sa mga uyab sa uban be kay ginapasalon sila. Mao na. Mo na resulta nimo sa paminograma sa radyo. Love ko nimo dili. Diba, love ko nimo dili. Love ta ka, love pero lahi man na imong gusto, be. Diba, ano ko na sa imo be. Sige na. Pila man din ang pang salon di ay pila na. 3,000. 3,000. 3,000 raman na be. Sige na be. Oh no! 3,000. 2, 3. Nya be. Madto na ko be. Diretso na ako sa salon. Uli na nakasabal sa balay na ta mag-abot. Nakuan eh. Bye-bye. Tigamit naman ko, bay. Ay be. Oh. Be. So, dili na lang ka magpasalon? Dili, magpasalon ko. Pero be, kulang man ni be. 1, 2, 3. Unsay nakakulang nga 3,000 man na? 3,000 gani, pang salon ra ni. Akong allowance. Asam di ka mo adto nga ng mga mag-allowance? Sa salon gani no. Dugay biya na mahuman sa salon be. Tapos gutamon ko dito be. Kuyawa, grabe makarant ni mo, be. Ay, sa man na, oy. Grabe na jugay na mo nga ba? Bala ka ay. Sige na lang oy, ayaw na lang. Signaray mo libre sa kuha dito. Madto na ko. Ay, sa'yo ni mong libre sa mo dito? Sa'yo na mo libre sa mo dito? Signaray mo libre ra sa kuha dito sa salon ba? Di mo ko nimo tagaan og pang Gara, pag gano pa. snack. Sikat-sikat, makadaraw 500. Shoot, makasoban na eh. Salamat be. Salamat, be. Salamat be. Nga to na ko be ha. Uli na dito sa balay be, sa balay na mag-abot ha. Salamat be, bye-bye. Still learning how ang pinapag sa'yo. Didala raman day ko ni mo dire para biyaan. Shit. Galaw-gawa ning style ah. Nabugha dyan niya ng 3.5 sa kuha. Pero okay lang. Kaya sweldo man puti na ako karong adlaw. Pero ang pangutana karon, asa kaya to siya nagpasalon? Pangitaon ta ka. Ay nagpangutana, wanay daghang storya. Dayali diri, sabak dadiri. Sabak dadiri. Sabak. Putang ina mo, ginagawa mo. May gali, nagpasalon jud di ay. Pulaton na takaw niya dito sa balay. Impas ka sa kwa, baby girl. Asa nakatusihan na. Nakauli na lang ko gikag bangko. Wala pa. Be! Uy, Be! Medyo nadugay kung abot, Be, kay gikan pa ko
og mall na ako gipalit. Walo pa ni mo, be, oy. Sa nakabalot, ano mo raman, normal raman ako ni nga ayos. Nang sa ka? Bagay sa kuha? Bagay kay, be. Paha, oy. May love na kay ka, ana. Hastang in laba, be. Wala ko nagmahay sa 3-5, naghihatag na ko sa imuha. Bisan pagkabalo ko nga sobra ra kayo to. Salamat, be. Nga, be. Muwadto na ko. Oh, unsa mo to bago bay kani abot mo to dayon ka? Muwadto na ko kay mo-duty pa ba ako ugma? Binuwang man na, be. Mo-duty gani ko ugma, no. Muwadto na ko. Dili, be. Dili ka mo lakaw. Na ako'y kwarta dire, be. Bago rin ako rin kuha akong sweldo. Pero, naay 20 mil dire. Dili ka mo lakaw. Ako ara ka. Sure ka, be? Diri na ta mag-uban og isa ka bulan. Mag-ubi akong rebound. Basig na ilay makagusto nimo dito sa unahan. Diri ka sa kabulan ka magkuyog sa kuha diri ta sulod to sa balay. Diri ta ka ikot.